Paita gini Mart broken tayo mahurot itong kwarta sa inom ba. Ito po mga barkada, grabe makasulsul nga magdungag pa. Tadawa ka ron. Kitsaw-kitsaw na lang ta. Sakit pa tundugan. Pirte pa yung gutuma. Kitsaw lang sa. Pula ni. Pre, unsa ka? Problemado, mali ka lagi. Ay sig surang-surang squalid kay heartbroken ko ron na. Relax, relax. Unsa naman taong ka ni Ari ko diri kay para magkuan ba, damayan ti ka ba? Unsa di problema ni mo day? Bulag na lagi mi pre. Ay, heartbroken, murag lisod-lisod yun na, pre ba? Pero, dali ra maka-move on, pre. Basta kayo mag-chat-chat lang kasi mga amigo. Lisod kay sa kalimtan pre oy. Nag-ismering naman good me. Yay ka, murag lisod yun na, pre ba? Lisod kayo nakalimtan, pre. Samot na kay sa imuha pag yun siya nakaunag mga inana, mga ismering-ismering, huy. Ay panginana pre kita kang ang tao diri nga nagproblema na. Heartbroken na kaya tanawo. Kitsaw-kitsaw na ko no. Murag hangover ba? Hangover sa gugma. Grabe hugo to. Quick chow, makabuog mo na. Wala may lain. Wala mo kay kwarta ko tigiurot og inom gabi. Kadto og barak. Tila ni mo, pre. Dili na mo solusyon, pre. Nga maginom-inom ra ka. Di na pwede ka masing madisgrasya ka. Ang nindot anak nimo no, mukaon kag gulay. Unsa man sa nga gulay? Pa kailan ni pre? Mo ni gitawag nga sayukol. Sayute maguna pataka ang kag mama. Sayote og si auntie ang gipalitan. Kay si uncle man ang gipalitan di sayukol. Ambot ni muli day. Uy na no, mo ni nindot gulay kay para musigla imong buhay niya isa Sagol ka dre. Oh, pero sagol. Mawala man ka kung pagka heartbroken na. Wala tanan mga problema nimo dali ra kay nimo kalimtan. Taya. Lagi, promise, saguli lang yun niyo sa yote. Nya magpasok tubig dito. Paniti na ginahinay. Sige, kini sa gula na to. Ako'y bahala na yung luto. May kubig, pabukala na to daan. Ah, dali. Sa problemado, yung kining bataan niyo. Kabalaka lagi, kayo mo balik lagi ng kabaskog ni mo ron. Wow. Yummy. Kalame sa tanan. Wow. Yummy. Delicioso. Yummy. Yummy. Wow. Usap ka, pre? Slide ko pre. Mauna lagi ba kay laom kay mga huna-huna lagi ba? Di magtanaw ng dalan. Awa, kiang-kiang gyud. Ikuha na itak ang laki. Pasiga daan, pasiga. Oh, gitak ang. Para magluto ta, magsigop ta kay para paulian ka. Unsa naman taong ka sika huna-huna ng mga problema nimo. But na lang nimo eh. Sama ni lunod ni. Ayaw, buwang-buwang kawa pa na di bukal bago pantakang. Wala gid ko sa una-una day. O gani no. Relax kay basig may stress kag mayo, disod ka pugngan kay dako kay ano. Di ka bumuang, di ka Ano bumuang. pa gani no, kay basig padung na diha. Padulong. Isa ko mabuang para ato niyo eh. Gani no, dapat ikaw og di na nimo kaya, ay nagukura. Di na gani no. Murag takurin bukal o paghilo maragod. Ba nimo nga. Dala pre. Mana ni? Ge, bukal na na. Ambotan lagi pre, wa kabalo. Manhid da mo gay koron. Naunsa naman taong ka pre, layo naman kay tubag pre. Hugot-hugot naman og kagmayo non. Unsa man, lain imong paminaw kay dalon ti kag mental. Taon daton man ko nimo dito pre, nga normal man ko. Ka-okay na ko. Pero gibiyaan lang jud ko niya. Tuaran ni hugot pangoy buo to. Hawa ra gud dabe kay ako yung takang ni. Santuan na ni. Uyo ra gud relax lang diha ba. Sanam ka sa padala man ka ng mga babae nga mga inana. Nagukura og di naganahan sa imuha. Ana ra na siya. Wala mo ko nagukod ba? Mugay no, pagbubuo na pastilan. Una pero nang huna kag kamot, naguno kasing kamot. Hugasan mo na oh. Tamak biya kay kausahay. Magyapon ka okay ra na oh.
Mo ni the best kaya para maulian ka. Gulay-gulayan na nimo. Gulay. Para masigla. Unsa naman taong kasi para di ka magsiguna-huna ng babae nimo. Kabalo ka prinawa naman kung kunuhon na ba? Ang ginuhuna karon kanus ani maluto kay perti ng gutuma. Oh, di man ta kabutan ng kalayo pre mo huhinay barang mo kusog na. Tugaya po di ani maluto dayoy. Pabukalan pa manaho. Lain po kay di nimo na pabukalan ay hilaw na. Sa kanya paabot pag pila ka oras ani. Sa pila ka oras, minuto ro man na. Mga 5 minutes wa na luto na ni mga ona ta ditso. Tinang gutuma ba mga pasmo ta ani Abot ko na kay kanon dia. Nagdala ko dito. Ang dala ka. Ah, sige. Tunga na tato. Kumay na ni, kulang ni pabukalon sa nato ha. Gabi. Dat ana lang mo sa nina. Dire naman nang kamukaon ng skuha noon. Ang budget nga igor sa skuha. Ano naman taong ka? Di na mo lami ba? Wala ko ba? Stila mo lagi Oo, na. nagidalaan ako gulay. Kaya para mauli-ulian pug ka. Uli-ulian no, patik-atik lang ka para malibre mong kaon diri ah. Oo, dala ko na. Pero mas nindot magyun nang mabutangan yung gulay. Kaya para, kuan ba, kanang nindot pud kato pang lawas ba? Healthy ba? Healthy? Oh. Healthy ang tami. Bukal na oh. Bay, tani dam sa ato na ni ilunod ni. Relax daan ni na sa pagirada oh. Tihan mo ni. Nya, ang kiniyang sagol, inite. Lunod di siya, mati. Sino? Lunod na yun. Init. Kusa-kusuhon ano mo kasayang. Kali iba ang isa kay man di na madungag lata. Gani. Animal. Teka. Guniti yung sagol. Woo! Matik niya dayon. Gunit kagluwag. Oh, kayon mikos-mikos dayon. Insan dayon, matik. Lah. Damian naman kayo nagporma, oh. Wow. Late, ibutang na guro na to ni si Suning oy. Oh, gunitan pa mo yung pinabi. Ka gunitan ako. Ya karon ingon na po ka nga ang gunitan nimo. Tapos inasiguan niya. Importante nga, ang naluto na ni, kaya mga una ta. Lahumutan na ano Sapa. Pakahumot na ning kuan day. Sa utikol. Sa yutikol. Ayo, sa yutikol. Ay sakol day. Oo, siyakol na katong nagkanta sa oras ng iyong mga panalangin. Mo na? Di mo na mao, kalapas tanganan man na. Ang katong sa sakol pagsubok man to. Kasi pagsubok, taka naman ka orange and lemon man nagkanta na. Ako, putaw na na. Ano na may ana-ana di day. Pa! Naon takway mo kanon na ikaw. Pero, ditso na eh. Ngao na ta ditso na eh. Padali, inayong baktas ni Moy. Tanga-tanga na po diha para maumod na po ka. Wow! Dams dali na kay Bluto na! Ako na ta! Kano ni mo imonyo? Kana, sakto! Ang tsara! Kinamot lang ta. Kinamoto ni mo ng sabaw na ubuang naman ka, oy! Tuwa sa dito ka! Doon raman kayo na, oh! Ilagi magkinamot na lang ta. Gino. Uy, nabuang naman ka! Kamuto ni mo ng sabaw pati inita na! Uy. Late, ambil na sudalan be kay ukaron taning noodles kay mga na ta. Oh, daro! Dili. Matay, pati inita ni ba? Tuo man ka ay init nga. Di na mo kapil anang init lid. Di kapil! Kay manhid na kay ko. Imuang mo na Sa imuha! sakit nga gihatag nga sa kong kinabuhi. Sos, naabot ako ka ng hugot mga una tapadulong, maghugot yapon ka. Hugot pang way buot. Mao na ta. Tay dams, inita ni style mo. Ay, watay kutsara. Di na ako kapila ng init lid nga no. Manhid na kay ko. Lamig ng sabaw. Oh. May kamuton tani. Kamuton tani tistingil lang god. Asaw din na, maana din na. Nailuwag ko. Oh. Gina. Kinamot gid sa buang. Kawanas tabaghak. Oy, maunang aksyon nagkadaot ba? Tungod ang babae nimo, bahala ka daw pag sulo nagkaon. Suluhan nagkaon mo na. Buam ta noon, bakanon di mo kaon. Bahala ko ako ning utnon tanan. Kalami ra ni.